ah, magampo na kita alang sa atong report ng padayon. Labing gamhanan nga Dios, among amahan nga na sa langit, Ginoo, dalay gud ka sa among kinabuhi. Daghang salamat Lord God sa kalampusan nga among napaabot ang mga pag-ampo apan Lord, kato ang among mga prayer item apan Ginoo. Ikaw nasayod sa uban pa namong panginahanglan sa mga kaigsuonan. Ug ikaw magatubag niini sa imong gitakda nga panahon sa imong kahimutan Ginoo. Salamat nga ikaw Dios namo nga amahan nga nasayod sa among mga panginahanglan. Ug ni kagabiyon Ginoo Lord sa among pagtuon sa imong pulong, ikaw mga panalangin sa mga tag-usa kanamo Ginoo. Wala kay labyan kanamo Ginoo bisan Lord sa mga kaigsuonan Lord nga anaa ang matag usa naga-monitor Lord nagalahutay sa pag alambigit Lord aron pagdala sa mga alampuanan o pagpaminaw sa imong pagdasig ni kagabi. Lord, yan man ako Lord, ng imong instrumento, ikaw mga panalangin, ikaw mga uban, kay wala mahimo, wala ang imong tabang ginahimo Ginoo nga mahimong ah, epektibo sa among mga kinabuhi. Lord God, sayang nga mo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh, amen. Okay mga igsoon, ang Mateo size 9 paingon sa uh, Gis, naging diri, busaing na hinuon nini pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit. Balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa mga gituman kini didto sa langit. Aya din misunod ang mga pag-ampo sa nga gihan-ay sa Ginoo ng mga pamaagi sa pag-ampo, pattern sa pag-ampo, no? Kay ang anong nasulti ni tungod kay ang tinun-an ni Ginoong Hesus, no? Naghangyo kaniya nga tudloi kami sa pag-ampo, no? Sama na nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an, no? Naana sa Lucas 11:1 mga Hesus. Atong makita no, nga ang Ginoo nagtudlo niya na nga part sa prayer, no? Sa dihang miduol ang mga tinun-an, no? Nagtinguha sila ng nga matudluan may tungod sa pag-ampo, no? Kay nakita nila unsa ang prayer life ni Jesus. Ug mao po'y gusto nila mahitabo sa ilang prayer life. Kita ba sa mga igsoon, gusto ba sa na na ma, masundog ang pamaagi sa pag-ampo nga gitudlo ni Jesus sa iyang mga disipulo? Yes, mga igsoon, no? So, ang ilang hangyo gitubag kini ni Ginoo, no? Ang ilang hangyo ah, adunay duha ka tuyo. Ang gusto nila mahibalo kung unsaon pag-ampo, unsaon pagpakisulti sa Dios sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus mismo. Busy kay ni mga Hesus. Uh, Ikaduha, nagtinguha sila ang may tungod sa kabug-aton sa pag-ampo. No? Nga, before si Jesus mo ministry, mo lakaw, sayok ayos niya buhaton ang pag-ampo. No? Mangita siya dapit na awaaw ug didto siya magpadayag sa iyang pakistorya sa Dios Ama. Nakita nila na unsa ang paghimo ni Ginoong Hesus nga prioridad sa pag-ampo. Mo na gitingwa nila nga mao ilang maangkon, no? Maangkon nila ang, ang pagbati ni Ginoong Hesus nga gugmang hilabihan na makauban ang langit ng Amahan. So muna mga igsoon, tudluan ta niini karon may tungod sa structure o gambalay sa pag-ampo, no? Dili sama sa gibuhat sa uban kining gitudlo ni Ginoong Hesus memorize, no? Balik-balik na pan mga igsoon structure aron matukod ang pag-ampo, no? Sa unsang paagi kita ang ayan nga mag-ampo, no? Kung ingon ni ining sumbanan mga igsoon, sigurado nga ang Dios maminaw og mga tubag sa ato mga pag-ampo. Diha nato mas natin, diha mas mulalog o muligo ng atong prayer life. So, walay paglangan mga igsoon,
ania ang pag-ampo nga madungog sa Dios ug iyang tubagon sumala sa iyang hingpit na kabubuton. Ato ning guluhan og pag-ampo mahitungod sa pagpahulay or about resting or mahaluna ta. Nag-ampo ta o mahaluna ta. Kining word nga amahan namo. Among amahan na sa langit. Nagsulti ni mahitungod sa ah, relasyon. Ang Dios gitawag nato nga amahan or among amahan or amahan namo kana nga kamatuoran pagka bililhon kayo. Nung walay nay labaw pa sa tanang amahan ko ang atong mahimong amahan mao ang Dios. Akong kalibutanon amahan amahan nimo prinsipe, amahan nimo mayor, president, no? Pero ang mahimo natong Dios amahan pagkadakong ah, bulahan, no? Pagkadakong grabe gid nga kamatuoran. Mo nay ground sa atong pagduol sa Dios, no? Ug kana dili ginato angay nga ismulin or imaliit bisan unsa man atong kahimtang, no? Bisan unsa ang atong sitwasyon basta kay atong tuuhan gidawat Jesus atong Ginoo isalig gidawat kaniya gihatagan sa Dios katungod nga mahimong niya mga anak. So kita na katungod ng tawag Dios, amahan natong Dios ug ang Dios nag-ila kanatong iyang mga anak. Ang una mga igsoon, ang Dios nahimong amahan sa mga tao sa tanang kaliwatan apan sa diyang nahulog sa sala ang tao muna nakadawat ang tao bagong amahan, ha? Ang Juan 8:44 diha nagsulti nga kinsa ang nahimo natong amahan human makasala ang tao, no? Ang mga tao nga wa na mo dapig sa kamatuoran, ang mga tao nga natural lang kayo sa ilang pagpamakat, no? Kay kinsa may amahang sa tanang bakakon mao ang kaaway sa Dios mao ang yawa, ha? Ang bugtong paagi na ang bisan kinsa nga tao makasinati sa pagkamahan sa Dios balik pagkamahan sa Dios mao ra gyud ang pagkatao. Kinahanglan mga tao diha sa espiritu, kinahanglan maluwas pinaagi sa grasya, kinahanglan mahugasan sa dugo ni Kristo Jesus. Kay kung dili, wa gyud katungod nga motawag sa Dios ug amahan. Ha? Daghan na nagampo, amahan, Dios, Dios, apalan sa iyang supulo sa Ginoo, palayo kay wala ako makailan. Tawag ka mong Dios, Dios, amahan, amahan, apan ang inyong kasing-kasing, alayo. So muna mga so, ang pagkasakit sa palandungon, hindi ng ilang tao ni Ginoong Hesus. Kaya kung atong dawaton si Ginoong Hesus at Ginoong Maluwas, kita gisagop, no? Dayon ngadto sa pamilya sa Dios. Mahimutang sakop sa pamilya sa Dios. Mahimutang mga anak sa Dios. Na adunay bag-ong relasyon, pagkatao, pag-usab, bag-ong ah, relasyon nga nabuo, na abli nga agianan aron makasulog ta sa presensya sa Dios isip atong amahan mga igsoon, no? Ang Hebreo nga word, no, gagamit sila mga sumpay no sa Dios, no? Either Jehovah Jireh, Ginoo uh, giver no hatag, dayon Jehovah Shalom, no? Ang Ginoo kalinaw, ang uban mo gamit og word nga Jehovah Shama, ang Ginoo anaa, no? Ang uban mo gamit og Jehovah Ruhi, ang Ginoo atong magbalantay. Ug kung about sa healing, ila pong tawag ng Ginoo Jehovah Rapa. Apan sa dihang si Ginoong Hesus na nagtudlo sa iyang mga disipulo sa pag-ampo, simple ra yun. No? Wala na niya lisod-lisura, gamiting mga lain-laing formula na kundili tawgon lang yun sa ngalan nga amahan. No? Amahan lang yun ang iyang gipaingon nga di na kinahanglan sulayan nato niya tawag sa Ginoo, no? Jehovah Jireh or unsa nga pangalan aron lang asa ba epektibo ani nga ngalan, no? Mahimo gyud tang muduol sa Dios amahan ug tawag kanina amahan. Papa or sama sa mga bata ba nga mamaray
magpatabang sa amahan no mo duol kita kaniya sa pagsangpit og Dios Amahan. Father God, no? Tungod kay ang Dios mao man atong amahan, siya nagdala kanato. No? Siya naghimog pamaagi way aron mabalik ta kaniya pinaagi ni Ginoo. No? Aron maduol tag balik sa iyang kasing-kasing. Kaya nga naa siyang kasing-kasing pirmi gyud ang atong kaayuhan. Our best interest mao gyud pirmi ang tinguha sa Dios. No, nakita nato unsay angayan nga buhaton mga igsoon. Daghan man mga kalalakinan nga naay mga anak, bata, no? Di man ta maka-anak mga lalaki, babae man. Apan mga igsoon, ang pinaka uh, responsable makahatag sa tanang need, no? Ang Dios lamang mga igsoon. Gihimugso ta niya diha sa iyang pamilya og tanang resources, no? Tanang abilidad sa pagkamahan kaya niya ihatag. Supply, mo care, no? Hangtod niya maanti ta sa iyong kitang mga ginikanan, no? Na amahan, mga kita nga mga responsable, nga na usab atong tinguha. Gusto nato nga matagbo ang mga panginahanglan sa atong mga anak. Kamo ta pagbuhat ni apan mga igsoon, tapos gyud kung kita nga tao. Apan ang atong langit ng amahan, naa na niya tanan kinahanglan. Labaw pa sa atong kinahanglan kaya niya ihatag. Amen ba mga igsoon? Kay iya sa Ginoo ang tibok kalibutan ug ang tanan nga anaa na siya makahimo paghatag sa atong mga panginahanglan. Bisan nga ilabaw pa sa atong Ginoo na ano Ginoo ganiya sa prayer items na mo man na among gi-pray pero napakay nasayran nga ikaw na ang mahibalo nga mohatag kanamo Lord. Mo na atong prayer. Salamat sa Dios nga kita makahaluna, maka-rest, makapahulay, kasalig ta sa atong relasyon uban kaniya. Nakabalo ta kung kita mo sangpit kaniya siya mamati gayod kay siya nahigugma kanato nagpakabana sa atong magi atubang matag-usa manuso. Siya ang atong amahan ug siya mitawag kanato ngadto siyang presensya, no? Sige siya no, iyang panawagan, no? Sangpita ako, no? Tawag ako. Duol mo na ako, no? Ayaw mo pagpano ko, no? Kung ang ako lang nang giusa, no? Pero lahi-lahi ng verse. Ang Jeremiah 33, ang Matthew 11:28, ang Hebreo 4:16, no? Nahagid sa Dios niya. Gusto niya na musangpitan niya. Gusto niya nga magpatabang ta niya. Gusto niya na dili ta magpanuko, maulaw, pagduol sa ato. So muna mga igsoon na naghisgot ang verse na itong gibasa, naghisgot about sa relasyon ni siya atong amahan. Sunod, naghisgot na tungod sa usa ka realidad, no? Nagpahinumdom ka nato na kita nag-alagad sa usa ka Dios nga nagmulungkat, no? Og labaw pa sa maabot sa atong imahinasyon. Ang hugot ng pagtuo sa Dios. Ano? So, ang realidad, mamutuo kita na dapat naagay tinuod gayud ang Dios. Ang Hebreo 11:6, walay makapahimot sa Dios kundi pinaagi sa pagtuo. Kaya moduol sa Dios, kinahanglan gayud tuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nagta kaniya. So nagtudlo kana kanato na kinahanglan gid tang mutuo nga adunay Dios. Nga siya maminaw, nga siya mutubag na siya present in everywhere, in every situation. Sa panahon uh, sa Salmo, no, nahisgutan pa ganito nga uh, he is near to the broken-hearted. Naagid siya. Ang tibok kalibutan, no, masulod ang iyang presensya. Siya ang Dios dito sa laing dapit, no? Siya ang Dios din kanato, siya ang Dios sa tanan. No? So, ang Dios tinuod sa diyang utawag ta sa iyang ngalan, makaabot gid niya siya maminaw ug bulihok tubag sa atong panginahanglan, ha? Sumala sa iyang kabuton. Dili siya sa ka-Dios niya, kani adto man na siya nga Dios, epektibo. Dili siya nga Dios nga unya pa siguro ugma, sunod pa siguro panahon, no? Ang atong Dios na
mulungtad sa walay katapusan, siya walay pagkausap. Minigsoon, na siya nakakita sa tanan, nahibalo sa tanan o nakasabot sa tanan natong sitwasyon. Siya nakahibalo bisan sa kinahanglan sa atong mga panginahanglan, bisan ang sekreto ng mga panginahanglan sa atong kasing-kasing ang Dios nasayo. Mutubok ta niya na unso. Tungod kay ang Dios tinuod, tungod kay siya walay pagkabago, ikaw ako. So, kaduol kaniya uban ang pagsalig nga maka halo na ta makaresta diha sa iyang kamotora. Ang pagampo dili siya exercise nga walay pulos, no? Dili pag ampo nga gipadala nato pero hangin ra labay ra ang atong pagampo nahagayoy makadungog tubag niya. Ha? Mo kanay usa ka mapaubsanong kasing-kasing nga miduol sa gamhanan balaan langit nga amahan. Ang pagampo unay pagsulod sa iyang balaan nga presensya aron dito maka-transaksyon ta sa atong mga tuyo diha sa Ginoo, no? Sa iyang trono sa grasya. Tungod kay ang Dios tinuod, ang atong pagampo tinuod, ang Dios mulihok gayon, ha? So makaresta, makahalo na ta na adunay paglao, no? Ang atong mga hangyo sa Ginoo kaya gayon na tubagon. So na ang makahalo na ta sa atong relasyon, makahalo na ta nga ang realidad na agid ang Ginoo, makahalo na ta na ang realisasyon, no? Ang Biblia nagsulti nga itong amahan nagpuyo sa langit. Pasabot iyang okupar, no? Ang kadungganan. Ito anong beses sa kinatasan, no? Himaya ugaw, no? Tungod kay siya na sa langit, siya labaw sa mga atong mga problema nga giatubang, no? Tungod kay siya na sa langit, anaa sa posisyon nga makalihok na gamhanan kaya nga matubag sa atong tungod kay naa sa langit, kaya niya ipataas kasidunggan kadtong mapaubsanon nga muduol. May mga suggestion nga kinahanglan natong tagdon kung kita magampo. Kinahanglan ta nga mosulod siya ang presensya nga mapaubsanon. Ang atong amahan mao ang Dios. Siya nagbuhat sa kalibutan. Siya balaan. Siya maanindot, no? Apan kita mga dautan. Dili patungod ni Jesus balik ko nako. Dili kita mahinluan. Wala kay tay katungod nga moduol diha sa presensya sa Dios. Kung moduol ta sa presensya sa Dios, kana tungod sa atong tigpataliwala, tungod sa atong gituohan, nga mao si Jesus. Munang mogamit ta sa iyang ngalan o makasalig ta nga paminaw og tubagon pa niya. Ay mga support verse niya na nga dili na lang nako ikuan mention apan lakbitan lang nako ang mga word ingon ni Jesus kung mangaya ka mo bisag unsa sa akong ngalan buhaton ihatag samahan bisag unsa imong pangayoon sa akong ngalan, ha? Buhatag gayon ang amahan aron pangayo ka mo ug kamo hatagan aron mahingpit. Daghan kay tag mga support niya na nagpamatuod sa ngalan ni Ginoong Hesus sumala sa kabutong sa Dios siya magatubag sa atong kapag usa mga igsoon muduol ta sa trono sa Dios. I-exercise na to kanunay ang atong pagkinabuhi, itong prayer life nga muduol diha kanunay sa presensya sa Dios nga mapaog sa kay unsa ra biya tang tao usahay sa kadugay na to nga gustuhanon sa kadugay na to nga nagtuon sa pulong sa Ginoo nangalagad murag tahor murag tagtahor-tahor, no? Apan sa tinuod ubos gid kay ta atubangan sa Dios. Munang kinahanglan ang pagka mapaubsanon, no? Nagpahinumdom nato tungod ra ta sa grasya by grace you have been saved through faith. Through faith. It is not of your works, it is the gift of God. Gasa ra gyud sa Ginoo. So mapaubsanon sunod kinahanglan ta nga mosulod sa presensya sa Dios nga masaligon, no? Ang ampo ta na
agi pagtuo sa Dios nga maminaw siya kanato, tubag siya kanato sa iya kay ha? Pagduol kaniya nga duol ta niya na ipagduduha sama nga atong gisirahan ang pultahan sa pag-ampo ay nalagampo no kung tama nga ipag duha-duha kaya nagduha-duha ang sige nga sa Santiago sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin ha di gyud ka paabot nga tagan sa Ginoo kay maduha-duhaon man walay tumong sa tanan niyang buhaton so apan ang pagduol kaniya sa yanong nga pagtuo mao ginay paggarantiya sa kalampusan sa atong mga pag-ampo iminigsoon na kung mutuo ta nga madawat nato ang bisan unsa nga atong pangayoon pinaagi sa pag-ampo ato ginang madawat naagayod ang walay pagduha-duha ha nga tagaan ka sa Ginoo katulo kita moduol kaniya siyempre siya nga anaang pagsimba ha kinahanglan ta mahinumdum kung kinsa ba niya akong giistorya ha siya nga Dios siya Ginoo kung moduol ta sa iyang presensya simbahon nato siya pasidunggan himayaon siya ha sa atong pagbuhat niya na nabutang ang atong posisyon nga suod nga pakig-uban kaniya og ablihan niya ang mga panalangin nga gibubo kanato mga igso. Sunod ang atong amahan na sa langit mong puloy-anan nagulat siya na muduol ta nga malaumon no muduol ta nga malaumon sa diyang kita magampo atong isentro atong mga mata pinagis pagtuo didto sa langit didto sa dapit nga giandam sa Ginoo no kana ang atong tinguhaon pangitaon no? Ang langit nun nga kaayuhan kay kung dili ta motutok no pakyas ta mga igso sa kalibutan okay ang tanang butang lumalabay na hanggang langit walay katapusan dinhi kalibutan na ang mga suliran apan sa langit dito wala nay kasakit di nakasulod dito ang mga kagulaanan puno sa kalipay pagmaya kauban ang presensya sa Dios iminigson sa sama sa pagbiya nato sa usa ka lugar no kung mobiya ta sa usa ka lugar nato na dito ta nagdako bation nato ang pamingaw bation nato ang tinguha nga makabalik makabisita man lang na ingana pod dapat ang tinguhaon nato sa atong sulod sa atong kasing-kasing kitang mga magtotoo sa Dios okay di naman ta taga dinhi no mga langit non heavenly citizen naman ta ang nangingin sa mo concept sa Corinthians no mga heavenly citizen ta so kauban nato ang Ginoo sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan muna nga mahinangop ta sa dapit nga giandam sa Ginoo nga mao ang langit na sama sa lugar nga imong kay hingawa nga gusto ka makaadto na dito makabisita dito no so muna mga igsoon kung kita magampo diha sa hugot nga pagtuo nga kita makahaluna maka-rest sa sigurado nga kahibalo nga atong amahan ang Dios na siya na sa langit na siya nakakita nahibalo sa tanan atong panginahanglan siya mamati og tubag nga ana mo gusto no ana gayud salamat kay ang atong Dios ana kung kita magampo gitugutan ta nga mobiya kadyot sa atong mga problema alang tuson dinhi sa kalibutan ha ihatagan ta niya ang oportunidad nga makagawas kadyot sa atong realidad ha pagkadakong panalangin na so muna mga igsoon uh, about sa ang makaresta sa atong relasyon sa Ginoo ang realidad kinahanglan ta motuo nga naa siya ang realization nga siya naa sa langit o ang responsibilidad na atong mamatikdan nga Dios gitawag na among amahan o amahan namo so dili lang siya akong amahan no or imong amahan kundi atong amahan so nagpahinumdum ka nato nga kung kita mag-ampo na tay responsibilidad nga mag-ampo isip kabahin sa usa ka pamilya so mag-ampo ta dalhon ang mga palas-unon sa atong mga kaigsunan ngadto sa Dios no
natay responsibilidad tubangan sa Ginoo sa pag-ampo sa usa. So sama nga matuman nato kung atong buhaton kana natuman nato ang ikaduhang sugo. Ang sa ikaduhang sugo, ikaduhang dakong sugo, love your neighbor as yourself. Ang gugma ang imong sikutaw sama sa paghigugma nimo sa imong pamilya. Mao na nga dado na to atong mga kaigsunan, mga pagnanglan. Naaman sa atong prayer items, ma-mention ang atong mga panginahanglan sa atong mga kaigsunan. So, kinahanglan na to, hinumduman, nakabahin ta sa pamilya sa Dios, natay mga kaigsunan. Wa ta nag-ampo sa ato lang sarili, no? Hinakog man ang iampo ang atong mga kaigsunan. So, kinahanglan nato hinumduman, atong iampo ang kaayuhan, labing kaayuhan sa mga kaigsunan. Dili lang sa atong kaugalingon. Sa example, panginahanglan sa church, panginahanglan sa mga kaigsunan, naas pagtubo, paglig-on, no? Pagkamadasigon. So, muna mga igsoon, iampo nato nga ang Dios magapamuhat, labing dako, labing kaayuhan, alang sa atong mga kaigsunan. So, dili lang siya akong amahan, kundi atong amahan, among amahan. So, diha makaresta, makahaluna ta na nga atong mabuhat ang responsibilidad sa pag-ampo sa atong mga kaigsunan. So, so sa pag-ampo tungod sa resting, about sa makapahulay ta, makahaluna ta, kung sakto ang atong relasyon sa Dios isip atong amahan, ang realidad na atong tuuhan nga naa siya buhi, anda maminaw motubag sa atong mga pag-ampo, ug ang realization wide ng atong pangunahuna nga ang langit naa giandaw sa Ginoo alang sa mga kanakan o atong responsibilidad nga iampo nato ang matag Kristahanon, matag sakop sa pamilya sa Dios. So, sa atong conclusion, ato bang natun-an karon ang ang sikreto no nga magkahaluna ta sa atong prayer life. Ang gitudlo nga prayer life ni Jesus sa iyang mga disciples. Ato bang nakatunan karon og naabay gitandog sa Ginoo nga nakita nato mga panginahanglan sa atong church, sa atong mga kaigsunan, iapil nato na sa pag-ampo. So, pito nato siya. Kung naaman din na nga mag, dili makatawag sa Dios nga iyang amahan kana na wala pa gina siya naluwas, na kung maabot kani ang kamatayon ang mahitabo alaot gid sa dili pa na mahitabo igso dili pa ulayan pa na ang ingon sa pulong sa Ginoo ang mudawat ug musalig ni Ginoong Hesus makaangkon sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Ang tuo ng Ginoong Hesus dili malaglag dili makabaton kung kinabuhi walay katapusan. So dili pa ulahing tanan, no? Na mga igsoon na sa online makapaminaw na uh, dili pa niya masiguro nga amahan niya ang Dios niining gabi na pwede gid mo dawaton tuuhan ang Ginoong Hesus sa iyang gibuhat sa krus ug ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug ikaw mahimong anak sa Dios ug ikaw makasangpit sama sa ingon ni Ginoong Hesus sangpit kung mag-ampo ka mo ingon niini amahan namo. Iminigson, dalaygon ang Dios nining kagabiyon magampo ta labing gamahanan nga Dios na sa langit. Salamat kayo sa imong mensahe Lord nga among nadungog among pag-ampo pagkalad pagagamit nini nga kamaturan aron Lord sa pag-atubang Lord sa mga ikinagbo namo nining kalibutan na Lord ikaw magalig-on o ikaw magatabang nga tagumpayan namo malagpasan namo ang among suliran, ang among kasakitan. Lord, salamat kayo sa imong pagkamaayo. Lord, kanimo na mo isalig ang tanan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Dalay ko ng Dios.